Unsa to'y atong tubag sa Salmo? Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Naman ko'y nadunggan nga ningon, imo ako nga giluwas, gitubag. Mao na di gid ta mangahas pag-ingon, answered prayers, unanswered prayers. Wa gyoy pagampo nga dili tubagon sa Ginoo. So hunong na mo anang pag-ingon unanswered prayers. Labi na gyud mo question pa gyud kas Ginoo, Ginoo, kadugay na nakog ampo, wa man gyud ka motubag, wa man ko nimo tubaga. Ana. Ang Ginoo basta mangayo kita niya, iya dayon tang tubagon. Pero ang tubag sa Ginoo, mga igsoon, at least tulo ka klase in general, na ay yes, na ay no, na asay wait. Oo, dili, og paghuwat. Sa inyong paminaw, ang tubag sa Supreme Court karon sa impeachment, unsa may ilang tubag? Yes, no, or wait? Wa man sa mo maminaw. Na naman sila'y desisyon ang Supreme Court. Gani karon nagkagubot na ang mga lawyers o dili lawyers, labi na gyud ang mga members sa House of Representatives, lower house, hasta gani ang Senado. Naglibog sila unsaon nila pag-react. Kay ang giingon sa Supreme Court, kining inyong impeachment nga gipadala sa Senado, kanang fourth impeachment, unconstitutional. Kay nakalapas siya sa gitawag og 1 year nga bar, nga kon kada tuig usa ra gyud ka impeachment ang i-file para sa usa ka impeachable official sa gobyerno. Nya kay upat naman kabuok, nya ang fourth man maoy ilang gi-proceed. Katong first, second ug third mao na toy ni violate sa process. Ana, nya ningon sila, paghuwat lang og 1 year. Wait, di ba? I-refile ninyo inig ka February 6, 2026. Wa man sila moingon nga ayaw i-impeach ang kanang Vice President. Pero iagi lang sa process aron mahimong constitutional. Kinsa may maka-interpret sa Constitution? Ang Supreme Court. Mag-away tang tanan, mga lawyers, mga legislators, mga executive branch, mag-away tag unsaon paggamit ang balaod, inigtingog sa Supreme Court, mauna na ang balaod. Pero nganong gi-question man ang Supreme Court karon? Kay nanggawas na ang atong pagkayawanon. Kanay bang atong yawanong kinaiya nga hasta Ginoo questionon? Questionon magin atong Ginoo? Supreme Court pa? Ah, tanawa. Tanawa ng colors imong buhok. Imong gi-question ang Ginoo, ngano man, Lord, nga ito man akong buhok, gusto man kog blonde. Ngano man, Lord, nga niputi man akong buhok, gusto man jud ko katong itom. Tanawa nang nahitabo sa imong kilay. Gi-question nimong Ginoo, ngano ingon ani man ni Lord, gusto ko kani, kani. Oh, ana. Gi-question ang naong, gipaputi ang naong nga brown. Hasta pagani ang atong genital organ or genital biological constitution, ang female nga biological constitution ilisag male, ang male ilisag female. Gi-question ang Ginoo. Di ba? Hasta sad ang mga asawa questionon ang Ginoo, nganong nakabana man kog ingon ani, Lord, nganong gitagaan man ko nimog bana ingon ani. Ang Ginoo kuwang na lang motubag, ako ay naghikap-hikap ana, ikaw may gasige gunit-gunit ana, tinukhangay mo dito sa hagunoyan. Tos kasagingan, nya karon ako imong basulon. Kanang mga inaana ba? So kinahanglan kamao tang muila kinsa ang superior. Mao na sa atong pagampo, pag-ingon sa mga tinunan, "Lord, tudloi mig ampo." Unsa may pagampo ingon Kristo? "Amahan namo." Kinsa may superior, ang anak o ang amahan? Oh, sa kana pa lang, starting pa lang daan, "Amahan namo." So kitang nagampo, muila ta nga ang Ginoo atong amahan, superior kay nato. Gibutangan pa yung ingon, "Maghari ka unta namo." Be, kinsa may superior, ang hari o ang subject? Tubag. Gilingya imong tupad. Ingna, subject ka o hari? Ingna ko no. Unsa man ka, subject ka o hari? Ah, na. Nya walang ni gibutang dinhi kay gospel man ni version man ni San Lucas, ang kumpleto-kumpleto nga version tua ni San Mateo. Ang sa San Mateo, pag ingon "Maghari ka diri, moabot ka namo imong gingharian," niingon dayon, "Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit." Hari guna nimo, tumana. Karon nakadungog ko naay usa ka lawyer nga ni-criticize sa Supreme Court's decision nga one-sided. Nya naghimo day siya dali-dali og kanang apology letter. Ngano man, rule din as mga lawyers, kamo mga lawyers ba? Kay bawo mo ani, ako di man ko lawyer, canon lawyer ko sa simbahan. O kami sad naa sad may role po parehas inyo. Ayaw gyud question na ang Supreme Court, labi nag lawyer ka. Kay ngano man, tangtangan kas imong pagka-lawyer. Kay gikan pagod first year nimo pag-eskwela, nahibaw na ka nga ang decision sa Supreme Court is law itself. Giling imong tupad na lawyer ka. Oy, daghan kay magpaka-lawyer lawyer. Wao na karon. Hasta gani ang mga lawyers o dili lawyer, tungod ani atong pagpaka-lawyer lawyer, di na ta kamaong mo interpret unsay immediately. Nanay uban maingon, di man go na siya immediately nga karon dayon kay wa man nay timetable ang immediately. Nya ang forthwith mo nay timetable. Ambot nga unsa na mo diha. Sige, paglalis mo diha. Pero kamao unta tang muila kinsa may superior. Mo nay gustos Ginoo adto ta mangayo sa superior nato. Pareha aning example niya diri. Ang tao nga way pan, nangayo siya siyang higala nga way pan, ang naay pan. Ang iyang gipangayuan ni say no. Pero bisan pag no na ang answer sa iyang silingan, wa gid siya mauwaw, balik-balik og pangayo. Nagpaubos siya, niantos siya, sigig pangayo, matod pa ni Hesus, mubangon na lang ng imong silingan kay gihasulan na nimo. Labaw ng Ginoo. Ang Ginoo di man hasulan nato magsigtag balik-balik og pangayo. Mao bitaw ang iyang gitudlo nato ang kalan-o namo sa matag adlaw. Aron kada adlaw mangayo gitas Ginoo. Naman say uban nato mingon, "Ang kalan-o namo sa matag tuig ihatag kanamo karong adlaw." Ayaw na. Napagani uban, "Ang kalan-o namo sa 10 years ihatag karong adlaw." Kana ding mag-worry ka for 10 years. Unsa kahay ipa-eskwela nako sa akong anak? Hala, namabdos na sad ko. Di ana rabay tulo diri. Hala, unsaon ako pagpa-eskwela ani? Kanusa pa man mo eskwela ang imong gimabdos? Siguro mga 7 years, 6 years. Nya tungod sa imong kawori, moingon na lang ka, "Ipa-abort ko na lang ni. Kay di na nako kaya." Mao nang kusog kay abortion karon because of worries, kay ato manggong tingbo ng atong pangayoon, kita na may nag-project sa future. Dili naman ang Ginoo. Mao na ang gusto sa Ginoo karong adlaw. Mao na karong adlaw palit mo'g slot karong adlaw. Og naa mo'y 100 pesos diha, palit mo'g slot karong adlaw. Ay nang paghunahon nag-ugma kay wap ay siguro maugmaan pa mo. Unsaon man ang imong kwarta, matod pa ni Hesus, nga imong gitigom unya di na day kakaabot ikaugma. Ngilingya imong tupad. Ingna, siguro kang maugmaan pa ka. Ingna, na siguro jud ka maugmaan ka. Ana, Kay matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Tungod sa atong pagsupak-supak sa Ginoo, yano natong supakon ang proseso sa atong konstitusyon nga maoy naghatag og tinuod nga kalinaw unta og kahusay sa atong nasod. Atong supakon. Supakon nato hastang mga traffic rules and regulations, mao nang mga bangga na lang in town. Supakon nato asa iparking ang sakyanan. Inigpalit nimong sakyanan, naa ginang requirement asa imong parking area. Wa gyud nibutang ang imong parking area anhas karsada nimo ibutang. Nganong daghan man kay nagparking sa karsada. Sige, igpalit nimong sakyanan, inighatag nimo ngadto og picture asa nimo iparking. Dihas karsada, ma-approve ba ka? Mga bakakon kay tas tanan. Ngilingi ako no imong tupad. Ing na, hay man karon nagparking. Oy, mga buangon kay palit-palit og sakyanan, habol-habulan pa anha sa karsada nga public road ibutang, mga wa mo'y batasan. Mga mapahimuslanon. Kwarta sa nasod inyong gipahimuslan. Kinsa may nagsiminto anang daan? Ang buhis natong tanan. Ganong ikaw ra may ni occupy ana? Oh, buangon ka. Ya daghan ra ba kay mo maglinya diya? Oh na, salamat ninyo ha kamong namalit og slots. Salamat gyud kayo. Pakpakan natong namalit og slots. Mao na ni ang atong update. Ang atong Grace maron atong slot, no? Grace. 700,000 atong gibaligya nga Grace. Kay nganong na 700,000? Kay naatay 70 million pang utang aning atong kumbinto. Nahuman na ginang atong kumbinto. Sige na ta gamit diha, pero ako wa pa jud ko kahigda diha. Nya kay ang pari nga mosunod dinhi, di man siya mudawat sa 70 million, ang iyang dawaton ang kumbinto raman. Sige lang, siya'y muhigda sa kumbinto, ako'y magpasan sa 70 million. Nagpakauwaw na kog maayo ang nagbaligyag slot sa original budget katong 35 million. Nahuman nato ang 35 million. Nya kay daghan man tag add-ons, hala sige, padayon kong magpakauwaw ani ha. Pero salamat sa nitabang nato. Ang atong halin niabot nag 17,640 ka slots. Naapay 682,360 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Ang kalan-o namo sa matag adlaw sa tisumpay, ihatag kanamo karong adlawa. Ug naa mo dihay 100 pesos, ihatag karong adlawa immediately, dili forthwith, immediately. Nga wa ra ba maningog ay. Nya doon ni 70 slot challenge nga tag 7,084 na ka 70 slot challenge atong nadawat. Ang ato sang si TUMM, human naman to natog palit tanan, nakahuman na sa tag duha ka balay. Atong tan-awon sa makadiyot, mao ni ang unang balay, ika 52, mao na ang before, niya ang after, mura nag CR. Di ang pagka-picture ana oy, ang pagka-picture ba. O niya ang sunod, ika 53, di gid in taon balay nga puy-anan, pero pag after, nindot na siya. So pakpakan nato ang nahimos tong balay. So walo na lang kabuok ang atong himuonon si TUMM. Niya salamat sad sa nagsigi og palit nato og nag-support sa atong YouTube. Ang atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod, 258,000 ni atong subscribers. Sige lang gid mo like, share, subscribe niya. Ayaw i-skip ang mga advertisement aron sad maka-income tag gamay. Nya daghan sa tag mapaambitan sa tong humili. Nya last June, month of June, nakadawat na ta sa atong share gikan sa YouTube, niabot og 210,000 kapin ang atong nadawat. Pakpakan nato ang YouTube. Magamit ni sa atong kuan, atong kaning expenditure sa charitable expenditures. Ako sa ding i-appeal dinhi ang atong effort diha sa atong paghimo anang atong columbary. Ang columbary areas karon diha Spikas, dad-on na sa cooperative ang Sub Felisco, San Vicente Ferrer Service, ano sa to? San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative, Sub Felisco. Unya kaning ang ato rong sitwasyon, ang building permit o ang pipila ka mga legal documents mao'y gikinahanglan sa DHSUD nya. Most probably masubmit na ni nato ugma or sa Tuesday. Unya once masubmit na, mo inspeksyon na sila diha para sa pagtan-aw sa atong minimum level of development. Mo nang ato na nang gibungkag diha ang atong gate padong didto. Nya nagtambak na sa ta diha, ato nang gi-cleaning, clearingan, sugod na ta sa atong initial nga paghimo sa construction sa columbary. Salamat kay ninyong nitabang ani. Hapit na kita kahuman. Once maisyuhan na ta og pre-selling, sa to, license to sell, ato dayong himuon ang pre-selling activities nato. Pakpakan nato ang ni-support sa atong columbary. Salamat. Salamat sa naghago og maayo ani. Ako ning gipanghisgutan kay mao ni ang atong kalanon sa matag adlaw, makapalambo sa atong kinabuhi. Pero ang requirements ni Kristo, sunda ang superior nato nga mao ang Dios, Supreme Judge, Supreme God. Nya dinhi sa kalibutan mag-anad-anad ta, mutahod sad ta sa Supreme Court or mutahod tag balaod dinhi sa yuta. Mo na iampo nato ato mga politicians nga kining ila karong sitwasyon nga murag nagkagubot gamay, mo settle unta sa pag-ingon, "Let us submit to the Supreme Court decision."